dagan kay makasibat ang manok. Ay, sorry. Sos, kat kining bataan yung dagan noon. Dito ta kakaunan ni karon. Impas ka manok ka karon. Dito ka na mo ni Kit. Dali koy. Masakpan ta na araw. Ayun po siksaba dia ka masakpan ta sambat ni Kiro okay manaan kay ka. Sige na. Go, ambak na. Nakuha na natong manok. Pait na siguro ni nga tuhugan oy. Nindot na siguro kay ni. Do. Hait na. Ulang na lang ani panitan. Panitan na to niya para limpyo. Lamig itong manok karon ba? Muang litsonon Kit. Kit. Humana ka kuan diha ka ng himulbol sa manok. Na, dugaya po kayo ni mo manghimulbol oy. Wa ka di ka na human diha diay. Paspasin na kay magkuha ko para makaglamas ana. Tabangan ta ka? Wait lang, tibason na ko ni. Nakuha pa di ka kahoy. Sige, sige, tabangan ta karon. Manana ni. Alis na koy, tabangin ako. Lagi. Ay sabi ko dito na kuning kuan ko ka ng tuga na to. Tabangin ko tabangan ta ka. Ayaw iba na mahugaw na. Ipuyora ko nito ra. Ay sa. Wala naman day ni balibo di ay. Bus naman day ni di ay. Unsa man atuan na ning mariniton. Tanggal ako. Pantanggal mo mga balibo. Very good kang bata ka. Ani na lang ambi na be. Kalungon ko mga nani. Ambi na be. Kanangkit. Ato dito sa buong mama pagkuha dito og uling og kanang mga inuaki ato pa na ni ba si tawag ani imarinit na to ani ha pagkuha dito ka na aptik yung itong bata ba basta manok na gani litson-litsonon na aptik yung itong bata to. Okay yaki ilabay pag yung kayo lagi ilabay sa kuha mga kuhan ba gusto man sunudan eh gusto man eh Uy, Korean barbecue liquid mix. Wala na pag yun do. Ay mo naman sa kanang kuan bay ginangkal. Saan pa ni? Spicy mix Korean barbecue. Uling. Maghaling dito ibutang ning uling bi kaning duwa bi. Kanang duwa ibutang ni dito kay halingan na to na. Ibutang dito kada very good kay kumata ka ba. Wapo di kayo ni yung mga kuano. Balik ba ka diri? Balik diri dito ra ka. Wapo ni mga Korean niya nga kuan ba o Korean barbecue liquid. Wapo siguro ni ba? Labi ni glasa. Atuan na ning timplahan. Wow! Sana all. Kani may nindot nga marinate. Yawag kay Kitty how yung kay mga ayo siyang mamaw ka ng mga pangmarinate sa kaning litson manok ba. Kani may nindot kayo. Nga pasagdaan sa day nato ni diri og mga 30 minutes lang para motuhop gyud ang lasa ni ba. Ay mayo kini door ka. Bantayiran ni diri ha. Kay basig tanga ko ni Kiro. Di ta ka litson manok. Diri ka. Hoy. Dira ka. Tanawar na diya kay basig tanga ko Kiro ha. Kay tuwason ko tong gihaling nimo. Lami na. Kani hapit na mahaling. Gamay na lang kay kulang mahaling ng kini. Hoy. Wala pa na umanda. Hoy, kapoy na ko ba? Gipabantay ri kaniya man kailan gibuhat kapoy lang gyapon. Ulat lang kay mahaling ni ron ikaw tak-ang ha. Hoy, kasukan na ni kahoy, koy. Ay, tama rin no. Bright time kay mata kay. Padali, koy. Okay, dana ko. Samang ka nga. Tabangi ko gunit eh. Gunit yung manok. Sos, kaarte po ni mo. Talawan mo kay kaginag. Ayaw kadlo kong manok kay patay na ng manok. Kay sa ato sa sukon. Isa. Pahit sa kayo ni ba? Dabe. Diri sa dapita tani. Whoop. Pagwag flies dito kalambre ka. Pagkuha dito. Kaya po kayo atong nakaroon na day dugay kayo ito pa. Ambi. Napit alambre gitaya man eh. Kita mahiluan eh. Ha? Dili? Lagi. Sama kayo
rin ako kaplastaro. Saan ka mati, magkagsuroy-suroy. O na, gunitin niya. Maayo kay ka ba? Bright, yung kay kang bataa ka. Koy, Oh, ipalit na ko. Mama ko. What? unsa? Lechon. Sige palitan na. Kinuha man nato ni dito sa gutan ni Manuka. Mama, dahil ko no? Unsa man ka, bata pa gani kay ka, kalimtano na. Gani, wala sa namulag, wala ta na sa pan. Mau gani no. Danga kay si damulag, buy manok no. Di niya bantayan, pero ang pangutana kada bulag baka ni basig dili pod. Basta gigutom na ko, lutuan na na. O lagi, ako na ning lutoon kay gutom na pud kay ko. Dami na kay ni ba? May ano na ko eh. Gani. Ni kinahaling na. Wow. So na gid ni. Uy, nalagi kaniya lagi. Pabuto na to ni maluto ni Litson kar makaon ta ha. Hoy, Hmm. ako tuyok na kuan be. Lo lagi. Ikaw tuyok dito ka kay ako ang paypayan ni dere. Ah, Asa tong paypay? Ato paypay, kuang paypay be. Yan na. Ya tuyok ka. Ha? hoy, lamig na siya. Dami kay ni pag maluto na. Apin na luto ko yun. Lamig pa dyan ang paa. Oh, imuan ning duha ka paa kay tabangan mo kun magdakop ani. Biskot asa naman sa akong mga manok bay nga gipaalimahan sa kuwa. Pagkaon naman ron dapat nakauli na sila. Oy, pre. Pre. Oy, pre. Gusto naman tong gipalimahan ako anak. Tong mungaan ba? Mga anak ko nang gipangita prino kay alas 5 na ba ano pagkaon na ron ba. Wala pa man nang uli. Tika ka. Asam day. O pare kauli No, no. binuang na mo pre. Posible mawala to pre. Pabayron gud ka. Na, mas mapareha tong isa kaya manok ko itong yagi ba nawala. Daro sa na masinada. Tara dito taon na mangitaw dito mo natin bilagan. Ah, dire dapat. O tara. Sige tara. Asa man pre? Imo ka na dire. Nawala gid pre ba. Na, ito na ba yak abok piso ato pre. Pabayron gud ka to pre. Pati ang mungaan nawala. Sala ko ba nakamawala na. Kabalok ato. Parte ra ba tong hybrid ah? Ang mga anak ato nakadaog na ra bag dirbe. Tanaw na pud sa unahan basi na pa dito. Naman suran. O di ba basi na daw sagingan. Ingan dahil dito mga to. O basi nagkakakaka ba nyawa pa kabalik. Sige, siguro lang yun. Tara. Ito mawala. Ingon ka na diri. Oh, wa na diri oh. Perte na magnuta ang abdan. Diri ra mo to tikanaan gon. Tiganaan. Isa, huwag ka bantay pre. Saman. Humot ni aso oh. Nadi na kaso dito. Unsa ka na diha? Ato na daw. Humot ra ba oh? Tri. Pairi. Naapit ba yan ni maluto? Aha! Uy, pre oh. Ah, Ikaw na sad ha? Si ako na sad. uy. Unsa man? Dikoy lagi. Awa pre oh, mo ginang kadak manuka pre. Pasaka na mo diya kung si manok. Bae nga manok na bae. Ikaw ha, Mungaan. upo ka. Araw na Dara, dara. muna. Ori nanguha oh. Dakpa pre. One. Ay, yan. Mural ka ng manok kay ginabot. Asa mo yun na nakuha na? Di kun ako bawat na na si Zikoy. Uy, ayun sa bakit? Pandami man ka, oy. Tanawa lagi pre, tanawa. Pinagtanong ka ng manok diri pre. Ako ang manok ko. Maunog yun akong manok. Ikaw yung koy, kapila na ka na nasakpan ba? Kabaya juga ato pre. Ano kami mo bayad na unsa naman ka? Kabaya juga. Koy, bayari koy, ikay mo bayad na. Na, kasi ako'y mo bayad. Di ko mo bayad, anay. Ang manok may ni-doll sa mua. Ang manok pwede doon siya. Yung mga piso na asa naman. Ate nyo ana, dagan-dagan. Bitaw, nakita na mo ito dito ang mga piso, pero ang inahan. Pero ang inahan, gilitso na. Ulira mo mga bataan mo ba? Lagi, magyabon na pag maluto ba? Wao na ko, dalko na kami. Dalko na ko ni. Ay, yung sa Hindi pwede. Eh, bete mahala ng manok, bahala mo. Ay, sinalaptano ni mo. Nagbarang kayo ma, anak sumod. Ay, ati, ana. Oy, wala dito kakaon, kit. Wala tayong kausalit sa manok. Pandamay, kikuha na nilang ilaw pa. Kaya nga koy, oy. Gutom tayo ba? Mau gani, no? Pag lagi taging dua, tara, manguli na lang to.